Karon nga po na guys kay moadto mig Valle kay mulantaw mig basketball game sa Ubuntu versus ang mga Apostoles. Samtang nagbiyahe mi guys, naara ko na-realize nga gusto na kong i-share ninyo kay basin makahatag sadlig og inspirasyon o pagkat-on sa matag usa. Na-realize na ko nga ang kinabuhi parehas yun og basketball. Ay mga moments nga kusog kayo ta, dagan tag points, daghan mutuo na to o murag pabor ang tanan sa tua. Pero naapod mga panahon nga kapoy na kayo, mapildi ta, masayop ta, ug usahay murag gusto na lang nato nga mohonong. Pero sama sa usa ka player, dili man gyud malikayan ang kapildihan kay mao man gyud ang realidad. Ang importante kay mobangon gihapon ka, mutuo sa imong kaugalingon o magpadayon bisan lisod na. Kay ang tinuod nga kusog dili makita kung pirmi kang daog, kundi makita kung unsaon nimo pagbangon human sa kapildihan. Nindot po tan-awon nga sa basketball game, dili man mamahimong champion ang usa ka player lang. Ikinahanglan gyud ang teamwork, ang trust, ang communication o sakripisyo. Mausad na sa atong kinabuhi, dili na to kaya tanan nga kita ra usa. No, naay atong pamilya, atong mga amigo, ug mga tawo nga gigamit sa Ginoo aron motabang ug mopadasig nato. Usahay pod ang referee sa duwa parehas sa mga pagsulay sa kinabuhi. Dili na to pirmi masabtan nganong naay fouls, delays, or unfair nga situations, no? Pero later on, maka-realize ta nga ang tanan adunay purpose para mas mahimong lig-on, mas mapainobsanon, ug mas mudako ang atong pagtuo. Ug sama sa basketball court, ang kinabuhi adunay timer. Limited ang oras. Mao nga importante nga gamiton nato ang matag higayon sa pagigugma, pagpaningkamot, pagpasalamat o pagbuhat og maayo. Kay dili nato kabalo kung kanus-a matapos ang game sa atong kinabuhi. Busa karong adlaw, while enjoying the game, hinaut unta nga ma-remind ta nga ang kinabuhi dili lang about sa pagdaog. Mas importante ang journey, ang lessons, ang mga tawo nga nakuyog nato ug ang atong pagtuo nga nagpabilin bisan unsa pa ang score sa kinabuhi. God bless everyone. Keep safe. Bye-bye. Thank you.